Pag mo pislit galing ka, kailangan na emosyon. Kailangan na apilawas. Pagka nakikitudloan ka sa kalawa, na emosyon. Ana, pagpikas ana. Kaya ang kalam imusulod man na siya dapat ana na siya. Jeff. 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 Yo, what's up mga bitokon? Welcome sa akong YouTube channel. Oh gosh, syempre, nakakon diri sa Kauswagan Highway. Kay nadiri karon ang pinakabagong branch sa Demetrios Pizza. Ang ilang hashtag ay Damn Good Pizza. Huh? Damn Good Pizza. Mao ba? Pero kabalo ka, feeling nako mas mulami pag yun ni kung ako silang pulihan di o ako silang tudloan. So lungon na to ng Demetrios Pizza. Tapos atong pulihan ng manager. Tapos ako po'y magpuli sa pagbuhat sa pizza para mas mulami pag yun ni. Okay? Targa. Demetrios, the best damn pizza in CEO. Demetrios, the best damn pizza in CEO. Hi, may gabi. Ay, si Bernie di ay kisa kali manager diri. Chevy, sir. Chevy. Yes, sir. Ay, hi Chevy. Ay, Bernie. Nanawag sa ako si Dan. Ingon siya nga pulihan sa taga karon kailangan ka mag-day off. Karon dayon? Yeah, karon dayon. Nag-ingon siya bago lang kisa nanawag. Sure ka, sir? Ayun nagpalag. Hindi ko gusto makago ka. Ay, dili. Ingon siya nga asap daw kay hago na daw kay ka Chevy, kailangan naka kuan pahulay, so kailangan ako'y mupuli nimo. So please exit sa diha. Okay pa sure ko. Yes. Okay ha, lakaw sa dito, baklay ka dito, pamunit ang mga papel, dilata ana ha. Ayo ha. Sige, relax. Sige, lakaw. Ha. Manager ni karon ha. Wala sila kabalo nga actually nagtambay gyud kog dugay sa Italy. Kay gakuan ko dito mga pasta, mga pizza. Okay guys, ako na ang bagong manager karon. Medyo martialota, medyo stricto ko sa personal. Wadi ko gusto nga magtambay-tambay ra kanang walay gabuhaton. In kaso wala pay order, magsayaw-sayaw mo. Okay ba? Oh, napabay gibuhat wala. O sige, sige, tarong nga palihog. Ang cashier importante ha, di ko gusto nga ang atong halin mahurot sa panukli. Kay mo na kasagara ang problema nato diri. Okay, palihog, tarong ha. Okay, diri. Sana Brad? Wala pa, naluto, nagulat pa. So kailangan medyo musayo sa gamay. One time lang Brad, one time lang. Kailangan na ibuhaton ha, anak. Basta magluto pa kailangan. Pamina, ako ang manager dire. Gisaligan ko ni Dan nga money din eh. Okay. Ipakita daw sa ako, bigi unsa nimo na, big. Kay murag gaduda ko nga murag ko ana. Ano itong brochure? Dili na supaw. Okay. Dona, okay ana. Kay kabalo ka brad sa Italy ko brad ha, nagtambay ko sa Italy. Mga master mi dito. Akong tanaw imong proseso kay murag nagduda ko basig di na mao imong gabuhaton. Ha? Oh. Ay, pag galaw ha? Op. Galaw. Okay. Ana. Nanghunaw ba ka? Nanghunaw. Muna yung number 1 ha? Manghunaw. Pag ikaw ba kapisit-pisit game, kasi kinsa imong gina-imagine? Ha? Na ba kayo gina-imagine, ana? Dapat mag-imagine. Wala ka. Sa training na mo sa Italy, maguna-huna kasi mo mga kalagot, mga bayro nun, ana. Para medyo na ay puwersa. Yon, ganan. Ana. Manong gasaka man imong kumingking, gadudan ako. Wala, ana. Okay. Manong kailangan anao man na siya para medyo magbulag.
Kapag kuan, pwede ba magkanta-kanta? Ang sa'yo paborito ni mong kanta? Ang sa'yo paborito ni mong kanta? Pamilawan. Pamilawan. O sige, kamulog ka, magkanta-kanta Pamilawan. Sige, 1, 2, 3, go. Pamilawan, igala. Kailangan na isayaw. Ako ang manager, no? So mga dita ka sweldoan karon. Pamilawan, igalaw ang katawan. Pamilato. Okay, anak, okay? Butang, sa manang gibutang nimo dia? Olive oil, sir. Olive oil. Okay. Aha. Tapos maingat pa siya, sir. Para mas mainat pa. Very good. Oh, galaw ka. Galaw. Wala pa man ang galaw. Galaw. Walay sweldo. Ako yung manager. Anong kailangan circle magina? Anong dili man square? Say standard, sir, sa... Adyo lang, sunod mag-shave ka kay imong balay mo na dagan na kayo. So ni muro naman ni carpet ni ha. Kasi hindi mo sangit ang kuan. Ana, sa kadagan ng kuan, cheese. 100 grams, sir. Okay na nato, sir, mga 15 minutes, sir. 15 minutes. Yes. Kabalo ka, sa tirod anay lang. Medyo ayaw lang kalain, pero wa kay ko ni angay sa imong pagpisit-pisit. Kailangan ako ipakita sa imo kung unsa gyud ang tama, ha? Dapat manggo. Nagugasaw ka mo. Kailangan pinabundak. Kailangan ni pinabundak. Muna ang gina-training. Okay? Tapos pangutanon ninyo dapat pilay edad sa customer. Imo din iyapon. 39 akong edad. 39 imo. 39. Anak. Muna siya ang training. Muna siya. Tapos, pag mo pislit galing ka, kailangan na emosyon. Kailangan may apilawas. Pag tanong kikitudloan ka ko, apilawa, na emosyon. Ana, pagpikas ana. Kaya ang kalam emosunod man na, dapat ana. With emotion. Pag lami, kung medyo nalamian na ka, medyo magangat-angat na ka sa... Kaya na, i-feel mo, i-feel! Pizza! Ako na kay Kalago, pwede mo subago na. Ikalag! Bulikan! Bulikan, abot naman. Olive oil. Kailangan ang imong pagbutang pirma, signature. Ana, ha? Kilikit. Kailangan kung may pirma. Ana, okay? Tayo araw. Anong nagkatawa man ka? Wala. Ayaw pagka. Ako yung mong manager. Design. Ana. Muna atong bag-o nga idugang sa atong menu. Mga bago. Ana ha. Nay bangag-bangag. Kay usahay man good, boring ang pizza kung walay bangag-bangag. So butangan na itong nagbangag. Tapos magbutang galing kag sauce. Kailangan isang kamutas. Kailangan anak. Para medyo na ano ba? Man. May pamila sa ko. Ingani ni sa Italy. Na? Ha? Yan, okay na. Hindi na katulagan ako nagtipid ta karon ha? Kay Crisis. Mozzarella cheese. Ito yung first name ni mo? Jeff. Nara, butang ka. Yes. Ayaw gyud kalinti, Jeff. Paguman sa tanan, ampuan gyud mo na para na blessing. Apil ka sa ukampo. Kita doa, kita i-pre-over man na kay para guwapo ba ang kuan. Okay, ready? With feelings, Jeff. One time lang, Jeff. Jeff, napakada, Jeff. Jeff. Magparamdam ka, Jeff. Oh, sorry. Umana. Mana. Muna yung bagong menu ha.
Hoy, mga trabante! Muning bago umino ka ron, ha? Sama, puro mamakal mo. Makaw na itong bago umino ka ron. Okay? Okay, nila. Muning bago na itong umino ka ron, ha? Ayun ang magsalag. Ako yung manager. Okay? Pila ka minutes? 12 minutes, sir. Balikan na to na, birnis na. Okay? Okay na mo? Sige na. Leo. Mulay magdilapulan. Leo. Diretso na. Pindot-pindot na lang. High-tech na. So, ang i-order na pindot-pindot na yun. Okay na. Uy, naman lagi na. Mga 28% sana. Mga discount na to, sir. Discount. DPP, numero. Natay concert, natay senior, natay PWC. Senior. Bro, sa may pasabot ni mo, nga senior citizen ako? Ikaw nagkapamikil ka sa ko Wala, sir. Ako lang din. Delivery fee. Napasay ko, sir, sa employee po. So na automatic nga discount. Yes po. Anong, pero wala di ka na mo diretso paksi sa akong Gcash, wala nakabutan din. Sunod galing ha, ipakuan ha, para atong lipaton si Dan. Ay mo kabalakan na po may porsyento ha. Mo kabalakan. Okay ha, very good. Tarong ha. Sige, sir. Dapat kita ang amigo kay ikaw ang cashier ha. Kita close. Bantog ragaan akong loob sa imo ha. Sorry kayo kung nagsinggit-singgit ko ganina. Kita mo'y amigo. Kaya ikaw may nasa cashier ha. Okay, ayan ha. Tarong na to atong pagtunga, palihog lang. Gamitan na to o kanang sokatoa. Sine of cosine ha. Dapat equal ang pagkakating. Okay? Very good. Muna itong bagong design, medyo bangag-bangag o dili perfect na circle. Muna siya ang kuhan. Yan. Ha! Tapos ang gatong mga waiter, dapat ana ang paghana ha, dapat taas yun, above sa ulo ha, na dapat. Muna standard. Ana yun ha. Tapos rampa na yung gamay. Rampa na. Excuse me sir, ana na yung order sir? No? Saan eh? Ito yung mong order sir. Up sir, para safety sa imo sir. Para ko ipakita sa imo nga lami sa sir kay tilawan ako siya una sir. Para safety, sir. Ha? Klaro kay sir, no? Labi? Kadyon lang, sir, ha? Kadyon lang, sir. Ayoko i-rush, sir. Ayoko i-rush. Labi ba? Kaya akong gusto nga Ayun, di kaya na ako makuha, sir. Sure? Ayun lang, kamay lang yun. Yun siya, ha? Labi? Lami? Hap! Okay siya, sir. Basta gusto pa kag-isa. Okay, sir. Okay. Sir, muna order. Sure ka man. Sir, paksya na kami, sir. Nako'y kauban dito, sir, ba sa kitchen o pakakaon, sir. Sir, enjoy your pizza, sir, ha? Enjoy lang kayo, sir, ha? Thank you. Sir, thank you for the order, sir. Chevy! Chevy, welcome back! Okay na, nakapahaway na ka. Okay. Basta man, sir, kami. Chevy, kanang kabalo ka, nakapaway naman ka. So, palihog ko manager. Manager pa ako nagpatangka. Okay kayo, no? Nako'y gitulo sa mga tao, pero mga tao bantay, ha? Kay mga tapulan kayo, diliga sayaw-sayaw. Kailangan idugang ginasasayaw, ha? Ha? Salamat sa inyo. Tapos, ayo-ayo na siya mo ka. Okay? Okay. Yasan yung manager? Mga, may complain ako. Mabili mo ang order. So, order din mo, sir. Hawaiian. Kawayan. Dahil mang kulang siya ang buha ka slice, ma'am. Di ba ang pizza kay 8? Isa ito nagkatudaan ni ma'am. Ang ano po, kaya sir, kung nakapit ko. Okay mo lang siyang nagkuha sa duha. Pero don't worry na lang, ma'am. Kung di rin ganin siya ilisan, patilawan na lang ko sa kabuhat sa pizza. Pwede lang yun, sir. Pwede lang yun.
Hey everybody, thank you for tuning in to Kuya Bernie's vlog. Ako din si Daniel, owner of Demetrios Pizza. And we're here at our Kauswagan branch. Invite lang tamo to come visit. We're open for dine-in, delivery, and pick-up. And of course, if you guys wanna have the best damn pizza in CDO, Demetrios is the way to go. Kuya Bernit, salamat kayo. Salamat sa pag-manage ha. Na short lang yun akong tao sa time. Munang appreciate kayo na ako na ikaw yun nag-manage. Grabe, pinakalami na pizza. Ikaw yun naghimo, kuya. Thank you guys. We'll see you here at Demetrios Kauswagan branch. Demetrios, the best damn pizza in CDO. Demetrios, the best damn pizza in CDO. Demetrios, the best damn pizza in CDO. Demetrios, the best damn pizza in CDO.